So sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa propensya sa Cebu. Ang atong tatampo nagdasen ka Mar. Recorded by Radio Mo TV. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko mga may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod. Ya, Zaman, kaya rin mo mong trabaho? Kaya na ba eh? Agwantan sa bay. Kay, ang uban bero, ubi trabaho. Mao. Mao gina bay. Bay, mapit sa ta desunahan. Mas naak sa ta, kay gutuman ako eh. May pa. Sige, order mo bay kay ako'y bayad. Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh? Wa pa ba ko sweldo? Na, Nya, sorry pag libre na mo nga umakay kwarta. Pahuwamalan sa ko ninyo, bay. Ako lang ilisan mo makasweldo na ko. Iyay ka. murigidangatan ni Ron. Kami nalay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung unsay, ganahan yung kanon. Kuya ba tayo? Ayo! Oh. Papalit akong shampoo. Kagwapa niya. Ano? bay. Bay, Mar, no sa mga uy. Sa mga kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh? Nausam ko. Bisag diyan ako sa bahay. Nagsige, magyapog ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Aw, si Mia man to, bay. Mia? O, bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba, bay? Nga naman, kusnadan mo. Ganahan ko niya, bay? Aw, pangitag pagi ngay musang may laila. Salamat eh. Hi, Mia. Hala, nakailalagi ka na ako. Oo, nagkita na magod ta. Diin man? Dini, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Manoy tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa ko gigayon sa pagunahon na, Mar. Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero, mao lagi. Wa pa ko niya sugta. Uy, ay lagunungi ba eh. Sugton lagi ka na niya. Mia, kumusta naman itong akong giingon ni mo? Koan, Mar. Wa pa gidi ka maluoy na ko. Naluoy man. Oo nga sa to pa. Imo gisugot. Imo na kong gisugot, ha? Oo, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat ni mga kong gugma. Salamat kayo.
Congrats, bay. Nagkauyab gid mo ni Mia da. Oh, manta. Salamat bay. Lipay sa bida ko ay kubay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Mia, naunsa mo ka? Nga nung naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Oh, unsa? Unya, dili mo kong ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi. Doon lang ka sa amo, payo. Tinuod ka, Mar. Ulagi. Doon lang sa amo, puyo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ito kumupuyo sa inyo. Musugot na lagi ito sila. Mga buotan mo na ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma. O, mau lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, anilang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat, eh. Mia, naunsa mo ka? Nga nung naghilak mo ka? Nag-away mi sibog maghud ka babae. Oh, unsa? Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy. Inday, Papawaan na din ni kuya, uy. Talo nagsamok din, Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod? Imo na kung papahawaon din sa inyo. ako lang kay ilikay sa samok. Kaya unsa akong mugod. Di man mo makasinabot sa kumanghod. Unya, asa naman ang kupuyuin ni? Pauli lang una sa inyo, ha? Kay moapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo. Apa sabay ako, ha? Oo, lagi. Andamang mo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko, ha? Sige, Apa sabi ako siguro, Mar, ha? lagi. Ako na isa, mo. Diba? Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtawag na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Mia. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Mayo hinon. Kano sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, muna ako sa inyo. Sige. Magpaabot ko di mo, ha? I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ni dagan sa panahon eh. Walo naman day kabuwan ang nakalabay. Sukat nga ni pauli si Mia sa ila. Maglisod yung kong adto inida sa ilaha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bay, Mar. Oh, bye! Bay, kining... Nakoy balita ni mo ba? Kailan ha? Saan mo na, bay? Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar. Tinurag isulti si mo amigo. O, kinsa mo na itong lakihang imong kuyog? Akong uyab. Unsa? Magigbuwag na ko ni mo, Mar. Kaya may bago na kong uyab. Oh, Ug mabdos na sad ko.
Mia, nganong imo man gibuhat na ko? Pasaylo ako, Mar. Unsaon manggod. Pag uli na ko din sa amo. Ay, nanguyab man ako. O niya, nakagusto sa ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Ginoo ko. Pasayloan lang ko, Mar. Dili lagi tingali na para sa usag-usa. Mia, Pangita na lang og babae nga para kiti mo. kasakit ang gibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. I never expected for this to happen. Gave you my heart, I had to. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagpangitaglain si Mia ngayang gipuli nako. Sa pagkakaron, gisakitan paghihapon ko sa iyang gibuhat nako. Og kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend ako, mao din ang akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mar nga nagpuyo sa probensya sa Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulhan, I Miss You, Bay. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rona. Sa dili ko pasugdan sa pagsahisay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Iingatan ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Kalapi, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rona. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta yung mga pag-eskwela, nak? Okay ra ma. Maayo hinoon. Abi ni mama. Lagan pa iniingon sa mo school ay nga mo tag-igsuon. Oh, syempre. Ayaw, biyak ko naman. 17 pa lang ko sa dihang namabdos ko ni mo. Ako bitaw silang giingnan ma. Nindutaw ta man no kung naapa ko'y papa. Rona, di ba nagstorya naman ta, anak? O lagi ma. Dili ta maghiskot niya kay wa siya ayo nga pagkaamahan. Pero ma, wa basit maabot si mga nauna nga basin karong panahon na nausab na siya? Siyempre, itong panahon na mga bata pagod kaayo mo. Pulos pa mo dili pa andam atong panahon na. Kung nausab man gani siya, maayo hinoon. Pero nakasiguro ko nga doon na siya pamilya karon. O kung tinuod man sad nga nausab na siya, angay unta nangita na siya nimo karon. Aron mamawi siya mga pagkuwang nimo. Hinoon sad ma, sakto sad ka. Maong ikaw,
Ayaw na pagunahunaan na, ha? Kung mangita man siya paagi aron mailahan kaniya mas maayo. Kung dili, wala tayo mahimo. Okay, ma. Ma, last question ba? Unsa man na? Kuan ba? Bakit siya makakita na ako in person? Wa. Kisa diyang nagbuwag mi. O sa kabuwan pati kang gimabdos ato. Mao nang ikaw, tiwas gid sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw gid pagpinarihas nako. Ayaw pagsunod sa akong nabuhat sa una. Ayaw ko hatagi kay ubos. Ma. Kalusam gid ay imong plano nga ipalahilak sung mama. Jake, nagsabot naman tani, di ba? Di palagi pwede. Gikapoy na mo ko ning style na to, Rona. Pag-usa na katuig nga uyab, pero ang dud karon nagtago-tago pagyapon ta. Na naman tatas sa hustong edad. Sabta lang sagot akong sitwasyon. Nagdako ko nga si mama ra mo inapadako na ako. Siyempre, higpitan ko niya sa ingon-ani nga mga butang tungod kay dili siya gustong maparehas ko niya. Taas na kayong panahon nga nisabot ko nimo. Ambot kong kaya pa ba ako? Jake! Jake, asa ka? Ay nalang pagdahom matong uyab ni mo, day. Ha? Nga naman? Uy, naman to'y lain. Unsi na anilain? Uy, wala ka kay bao. Sige bala sa kuyog atong charming god. Katong transferi bitaw nga igaton pod kaayo. Unsa? Maayo kay nisagot ka mag-istorya taron. Kita pa ba? Rona, Sultihi ko tinuod. sorry, Rona. Pero dili na ako kaya, gud. Nanak ko lain. Mao nga, mas may tingali nga. Kalimtan na lang ko nimo. Jake. Recorded by Radio Mo TV. Tinuod ba ning nabalitaan ako nga na kay uyab? Tubag ako. Buwag na, Mima. Sa ato pa? Gisupak giday ko nimo? Ma, buwag na gani. Mao gani na makakan ako. Kung nisulti pa ko ni mo tinuod ba? Tugtan ka ako ni mo maguyab-uyab? Rona! Dili man gihapon, diba? Sa unsa pa may kapuslanan nga mananghid ko ni mo kung imong pagbuot na man gihapon na matuman. Wa ka na'y batasan, ha? Natuok na ko, ma! Ano ni mo gusto ako na gibuhat? 19 anyos na ko pero hangtod ron daghang gyapong bawal na ko. Di ka usama ko mahinumdum nga tugtan ko ni mo watan og birthday party sa akong mga friends. Di ka usa sa mga school events, wa ko mahinumdum nga nisugot ka mo tong ako. Tungod kay matod ni mo na yung mga lalaki. Tungod kay dili ko gustong mapariha ka nako. Ma! Dili kay abig mo ikaagi ni mo mao na sa mahitabo na ko. Nasa ko ikaw galing ang mga butang nga gusto na kong buhaton. Pero hangtod karon dili na ko mabuhat kay naa ka. Unsa? Day, gituyo gud na nimo silent imong phone, no? Si mama nimo sige panawag, Pasagti lang na, tay. Okay. Ay, tuod ay, day. Mo ni baya akong uyab, kuyog anayang amigo. Okay na nimo? Ngano dili man. Paaniya. Unya, kung mag-inom mo inom ka. Nganong dili man. Dako naman ko. Naana day sila dayo. Sorry kaya, nandugay mi. Saan nasapit mo mig imnonon? Ay, why ka so, babe, Tuodi ay, babe. Akong amiga si Rona. Hero na. Lalo kay
Kanaan ka gabi eh. Di ba nang takapiling mula ang gabi eh, di ba? Oh. Ana gid ang life. Dapat mosupak sa tapanagsa. Bagoan ko ni wala. Murag nawaan naman yung pagka-inosente ng gabi una. Tunay, akong amigo si Danilo. Hi. Hi, Rona. Nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Thank you nga nisugot kang magkita taro na. Uway kaso, uy. Uwa masay piling nga ron. Di na ka awkward na ako. Ha? Nga naman? Kuan. Ang tinuod mong god. Mag-39 ako karong tuiga. Ha? Tinuod? Wala lagi. Di ka mo to? Dili man mailahan, God. Pero nakaingon ko nga nailahi sa imong mga trip. Naibaw na ka. Lahi ba gid among lingaw sa mga kaedad na ako. Pero every time nga mag-jam ta ninyo kay behave ra gid ka per me. Mukatawa pero murag ipid ra. Maod di ay. Lagi. Tod. Pwede ba kang matod sa inyo, inighuman na to? Ha? Ay, ayaw lang. Nga naman. Strikta kayo kong mama, God. Mao ba? Kung strict tayo mong mama, anong handurura sa wapa mong kasinyo? Dili ba gaday pwede masupak tagpanagsa? Mausad. Sure ka? Buhatan mo? O, lagi. Sure ko. Danilo. Diin ka man gikan. Kapila na nini mo buhata ha nga dugay kang mauli. Dili man ta kayon ani sa una ron ha? Ma, pwede pag ugma na lang ta mag-istorya. Ikapoy na ko. Gusto na ko matulog. Dili. Karon na ta mag-istorya tungod kay nagkadugay. Nawad-an na gikagrespeto na ako. Mura na kang nalimot ka doon na kay inahan nga nagpaabot nimo. Ay, ma, gikapoy na ko. Pwede ba pasagdan na lang ko ni mo matok? Rona. Unsa? Wala ka daw awas mong binuwang sakit? O, Danilo. Nagduda ko ba si mabdos ko? Kung mo na, palitan tayo ka pregnancy test. Aron, masiguro. Positive? Oh, positive, mabdos ko. Ansay mo hato na to. Ayaw ka bala ka. Di tayo ka pasaktan. Ingon man ang umaabot ng anak. Unsa man? Ingon ani na lang gyud ka permi nako dinhi sa bay? Likaya na lang gyud ko nimo hangtod sa hangtod? Ma, di lang ko gusto glalis. Wes ato ba nga ako? Pakigsulti na ako? Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga luya ka permi? Unsa may problema nimo? Sultihi ko kay inahan ko nimo Rona. Mabdos ko, ma. Unsa? Kinuo ko. Gusto kong makakita sa amahan na ng gimabdos nimo. Gusto ko siyang maila-ila. Ma. Nak, ayaw ka bala ka. Dili na ko siya unsaon. Gusto lang yung kumakaila niya. Bisan tuod og wa ko makauyon sa imong sitwasyon karon pero wala naman tayo mahimo. Naa naman na. Ang gusto lang na kong masiguro nga dili ka niya pasagdan. Dili ko gusto maparehas ka na ako, nak.
Thank you, ma. Tanong og buotan si Danilo, ma. Danilo? O, ma. Mo ni yung pangan. Ugma dayon, ma. Ako kang ipalaila niya. Babe, si Mama. Ma, si Danilo. Dili. Kinuo ko. Daan pagit lagi ko. Maodeng wag yung kumahimutang gabi pa. Ma, ngano? Jessica, Amahan ni mo si Rona. Imo siyang papa. Unsa? Ma, dili. Hayop ka. Imo ka galigong anak. Imo gipapabdusan. Jessica, wag ko mahibaw. Wag ko'y kalimutan. Kana tungod sa imong ka-irresponsable. Kung responsable ba kang pagkatao, gipangitaon ta mo imong anak din ako. Waon ta di mahitabo. Dili. Dili. Nak, kaon na. Pila na kaadlaw nga permi na lang kang nias imong kwarto. Ma, ngano nahitabo manin ako? Mao na ba rin nakuha na ako sa sige na akong supak ni mo? Gaba na ba rin ako? Rona, anak. Dili di ka pa. Maong ayaw magsultian na. Tigali. Kung dili pa lang utak ko sobra ka. Kahigpit niya di mo. Naila-ila unta na ako ang ibong mga kuyog. Uwaon na kay tako na ako. Nalikayan unta ni kita po Ma, Dako kay kong pagmahay, anak. Sorry, anak. Saanin ako, ma. Dili. Uwa kay sa. Pero, dili ron panahon nga magmahayay pa ta. Naan naman na. Ayaw ka balaka. Ni ako para di mo, nak. Dili ti ka pasagtan. Magpalayo ta din kapita. Og sa laing lugar ta magsugod og bagong kinabuhi. Gawag ginakailan nato. Padakon ta ng bataa nga naa si magtiyan. Nagkasabot ka. Ma, salamat. Salamat kaayo. Napasaylo ako. Sa buhay kong ito, tanging Samtang napadako aning akong kaagi. Hangtod karon dili gihapon ko makadawat nga nahitabo ni nako. Tingali, kung dili pa parehas ni mama ang akong nainahan, may siguro pa sinuwa na ko din hirong kalibutan na. Sa pagkakaroon, namalhin biglaing dapit nga wagi na kailan namo. Naay mga higgayon nga grabe akong pagmahay sa akong kaugalingon. Pero sa pamimahimo nako, dili na mapapas ang sayop nga ako nabuhat. Maayo na lang gani nga naa si mama kanunay sa akong kiliran. Og na-feel na ako nga wagid ko mag-inusara aning panahon na. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan, kaagi ni Rona nga taga Kalapi, Bohol.
Uban sa awit ngayang gipanghayo, awit nga nagkalahan, iingatan ka. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Maayong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi, nining akong suwat tampo. Ako si Kitty. Kining maong kaagi ni sa akong lola Belen. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, Leonora. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayan suwatampo karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa kalilangan Bukidnon. Ang ganto magtatampo nagdasagan nga Kitty. Recorded by Radio Mo TV. Happy 93rd birthday, Lola Belen! Salamat. Wish sala! O na ka mo blow si mong kandol. Unta, makitaan na ko ang akong bana. Ha? May bana ka di, Lola? Sawa pa mamatay si mama, nga maugyo'y lula nimo. Gitugo na niya nako si Tia Bilin nga dili pasagdan. Karon pa mo ko mahibaw pa nga naminyo din as Lola Belen? Oo, naminyo daw na siya pero wa sila'y anak. O niya, asa man nun iyang bana pa? Usa ka military ang iyang nabana. Ug sa dihang pag World War II, nagkabuwag sila. Mo na isulti ni mama na ko nga isuo ni Lola Bilin mo. O mao ko nung wa na siya maminyong balik, tungod kay nagpaabot pagyapon siya siyang bana. Mao ba pa? Kaluoy sa ni Lola Belen, uy. Sa akong tanaw, hangtod karon gani, nagpaabot pagyapon na siya. La, okay ra mangutan na? Unsa man na? Naminyo ka di ay? Oo, uy. Nganong nangutan naman ka? Ingon mong gud si Papa. Oh, naminyo ko. Pero hangtod karon wa paghihapon ko niya balika. Unsa la? Unsa man day nahitabo? Gusto kang masayod sa tanan? Paminaw. Kay sugdan ako sa dihang unaming nagkaila. Belen, pangandam ha? Daghang taglutuonon karon. Dunay mga military nga moanhi sa atong lugar. Ug isip pasalamat sa ilang pagbantay dinhi sa atong lugar, ato silang lutuan og pagkaon. Sige, ma. Mga sir, kaon na gid mong maayo, ha? Uy, salamat.
Ganahan sa tamong kaon. Ini kay gwapa naghartos pagkaon. Hi, miss. Usay pangalan mo? Belen, sir. Ako rin si Crisanto. Unsa? Makigminyo kas lalaki nga bag-o pa lang nimong gikaila? Mahal na mo ang usag-usa. Pero Belen, bag-o ra kaayo mong nagkaila. Ma, please. Pasag din na lang good ko. Pasag din lang anak ni mo eh. Total, naalam mo na sa hostong edad. Salamat pa. Nahala, bahala ka. Total, dako naman ka. Salamat, ma. Mubiya ka din eh. Kinahanglan bilin. Kinahanglan na mo nga itong nasod. Ugisip po sa kamilitary. Obligasyon ako nga protektahan kini. Mubalik ka. Balikon ta ka. Ay kabala ka. Magamping ka din niya. Crisanto, Mahal kiti ka. mahal sad kayo ti ka. Kano sa mga mabalik? Wa pa kumahibaw. Crisanto. Recorded by Radio Mo TV. Nganong wa man nimo sugtas Arturo? Ma, may banan ako. Bana? Unya asa naman ron? Nagtuo kang mo balik pa to nimo? Why siguro patay na to? Ma, O kung buhi man, unta ni balik na siya nimo dinhi. Hagbayrang nahuman ang kagubot, Belen. Pero why Crisanto nga ni patimaw dinhi? Nak, ang gusto lang nako nga dili na kamulaom sa waha. Masakitan kong magsudong nimo nga nagpaabot kas tao nga dili na mo balik nimo. Papaso ti kas imong magguwang. Adto ka dito puyo uban niya. Aron malimta na to nimo Crisanto. Sumao din ang naabot ka din sa amo, Lola? oh. Ay, andi naman ko gapayo nila ni mama o papa. Kaguol sa paminahon sa imong kaakila, oy. Hangtod ba ka na nagpaabot gihapon kaya? O, apo. Siya may hinungdan nga nung nagpabilin pa kung buhi ining kalibutan na. Lola Belen. Isuda na, bibe. Asa manintaw na ito pangitaw ng bana si mong lulaw eh? Huwag gani siguro ba patay na to? Wa ko'y labot kung patay naman kani siya. Bisa kong ilubong okay na. At least mo ano nas pagunahon na si Lola niya og matubag ng iyang mga pangutana. Kitty. Pero lagi, kuan ba? Asa man na to siya pangitaon? Di ba nakasulti ka na ko sa una nga military po din imong apuhan? Oh. Matod ni Lola Belen. O sa ka-military si Lolo Crisanto. Crisanto? Oh, Crisanto ko na ang pangan siyang bana. Sigurado ka? Ha? Crisanto ang pangan sa banas imong lula? Kuan? Crisanto sa ang pangan sa akong lulo nga namatay na. Oh. Tinuod ka? Lagi. Dali. Ato sa mo na. Si mama atong pangutan unbay na na. Mao ni ang iyang picture sa batang siya. Unta na sayop na ko sa kong pagtuo.
Pwede ba ko makahuam ani nga picture, tita? O ako lang ipakita ni Lola Belen? Oh, sige, Katie. Wala problema. Salamat, tita. Lola Belen, nakala ka ba, ani? Di mo makuha. Anong naa ani? Kinuha ko. Dili. Sa ato pa. Ang akong lolo mismo nga si Lolo Crisanto mo iba na si Lola Belen. Siya kini. Si Crisanto kini. Siya ang akong bana nga dugay ko nang gipaabot. Hain siya. Tuig 1987, namatay si Lolo Crisanto. Wapa ko natawa na. O kanang tapad siyang lubong, mauna nga akong Lola Lucinda, ang iyang asawa. Taas na panahon na nga akong gipaabot na mubalik ka. Maudi ay wa na ka mubalik. Tungod kinaminyo ka na di ay lain. Lola Belen. Salamat. Karon, natubag na ang akong pangutana kung anong wagid ko di mo balik ka. Lola Belen. Sukad nga nahibaw siya tinuod. Nagkaanam na mo si Kaluya, uy. Maura gitingali yung gipaabot pa. Maura gitingali hinungdan kung ano napabilin siyang nagpakabuhi. Tungod kay gusto siyang mahibaw kung asa na si Lolo Crisanto. Ang nakasakit lang, patay na ni sa diyang iyang nakitaan. O ang mas labaong sakit, nahibaw ang tuod niya. Pero naminyo din iglain. Samtang siya, pila ka tuig na nagpaabot aron lang balikon siya. Nak. Naluoy kay ko ni Lola Belen pa. At least, nak. Natuman na ang iyang wish nga. Una siya mawa. Makita niya ang iyang bana. Kung sa may mahitabo ni Tia Belen, dewato na to, nak. Tiguang nasag kay siya. O kangailan nga makapahuway na siya. Wa magdugay og gikuha na gid si Lola Belen sa labang makagatahom. Ug moy akong pagsabot nga agason kung ngano napabilin siya sa pagpakabuhi sud sa taas nga panahon. Tungod sa usa ka lalaki nga nisaad niyang balikon siya. Way klaro nga istorya kung giunsa nga naminyo og balik si Lolo Crisanto, nga minyo naman unta siya ni Lola Belen. Gusto pa unta akong magsusi, pero dili ko gusto nga basin mauna unya ni ikalain sa pamilya sa akong uyab. Kay bisan mismo sila, wa mahibaw nga una daing naminyo si Lolo Crisanto sa akong Lola Belen. Sakit kaayong huna-hunaon ang kaagin no Lola Belen. Pero pasalamat rasad ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan aron matuman ko ang pangandoy ni Lola Belen nga makita niyang iyang bana. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko mga higalang suwag tampo ni Katie dagangan bukid nun. Uban sa awit nga iyang gipanghayo. Awit nga nagalahan, Leonora. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamuusap mga higa nga sa paminaw, kinasingkang kong kadapit sa papeda. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Through the Eyes of Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Isabel. Recorded by Radio Mo TV. Saan naman sa si Andy? Ganun ang hagis naman sa siya. Wala ko'y trabaho. Kung ikaw may nas kong lugar, di ka maglagot. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala sa tanan samtang wa pa kay trabaho. Kaya ni mo? Oo, uy. Magtinabangay ta. Salamat, Isabel. Anak, unsa man in taon ning sitwasyon nga imong gisudlan ron, uy. Nga naman, ma? Nga nung nisugot man ka nga ikaw may magbuhi ni Andy. Karon raman ni ma. Pero ang pagutana kung hangtod ka nusa. Duha na katuig ang nilabay. Imo gihapon tanan. Dili man sa kukuganan nga presyoron siya, ma. Isabel. Isabel! Isabel, Hubog ron si Andy. Kahit kayo na gamay. Gamay gud taon nga klaro man kayong hubog ka. Sa kwarto na. Andy, dili pwede, uy. Kaya naman. Wa pa ko makapalit og pills. Ay, sisang tilagod. Tara din. Ngano nagsukaman ko. Dili ka kumabdos. Magpiti ko. Yes! Positive! Mabtos ko. Excited ako mong balita ni Andy. Di na pwede, uy. Ha? Oon sa dili pwede. Di ba ka nga wako'y trabaho? Nagpamabdos po ka. Oo niya. Oon sa may plano ni mo. Oh, padayon mo na lang. Na naman, ha? Dako na gyud ang imong tiyanak. Lagi, ma. 7 months naman akong tiyan. Kadit sa maha, mag-refill sa akong mineral water, ha? Uy, ikaw may mo alsas usa ka galon? Oo, ma. Hain man din si Andy. Natog. Unsa? Ikaw tibok adlaw nga nagtrabaho. Ikaw pa mo'y nag-atiman sa bay. Ikaw pa mo'y mulihok, mabdos pagyut ka. Unya siya matogra. Unsa bang ka? Magpakabuta na lang gyud ka tungod sa imong gugma ng tawhana. Ma.
Sakto si mama. Dili na sa gidi maayo. Makigbuwag na ko ni Andy. Mas mayo pa. Kaya wala sa ko'y gusto anong relasyon na eh. Andy, Recorded by Radio Mo TV. Nalipay ko nga naminaw ka na mo, nak. nakarealize ko ma. Gusto na ko nga ako napod mo ati manunoy. Ako napod mo ipanggaon. Ang husto nga lalaki, nak. Moabot rin mo sa hustong panahon. Paabuta lang. Ayaw lang pagdali. Ma, aray. Nagsakit man ang akong tiyan. Isabel? Oh, naunsa mo ka? Sakit ang akong tiyan. Ha? Dali, dadong sa ospital. Kinahanglan ka og igo nga paway. Pero, aga ko trabaho, Dok. Kung makahatag nimo nag-stress, magpili ka. Yung bang trabaho o ang iyong bang anak. Unsa? Salamat sa paghatod nimo na ako din sa bahay, ha? Uy, isa pa yan eh. Onya, Isabel, unsa may plano nimo? Muundang kong trabaho. Unsa? Mangita lang kong paagi nga makakwarta ko. Bahala na. Basta masiguro lang na ako nga luwas ang akong anak. Tabangan ka. Unsa? Ako'y bahala nimo, ang tawag nga mga anak ka. Chris. Uyab na mo ni Chris, nak. Ha? Dili man, ma. Murag nagsige naman gud mo og kuyog. Ubanan man ko niya, ma, basta magpaprenatal ko. Ambot lang bitaw maoy kun unsaon ako siya pagbaw sa iyang kaayo diri nako. Nakagusto ka niya? Ganahan ko niya kay maayo kaayo siya diri nako, ma. Pero dili ko makaingon nga mahal na nako siya. Nak. Kumusta ang akong anak? Safe ang bata. Og healthy ra siya. Salamat taon. O Chris, salamat sa kaayo nimo, ha. Wa gid mi nimo pasagti. Utang na mo nimo ang among kinabuhi. Isabel, pag-unaw na. Pinanggata mo. Pwede na kang muundang sa imong pagtabang namo. Mo trabaho na kog balik. O hinahinayan lang niya ti kag bayad. Wa ko mga bayad. Kagustuhan din ako. Pasag din ako, Isabel. Chris. Pagka-cute aning atong bibi. Uy, purya-puyag. Tambok kaayo. Oh. Ang ahang og dili manambok mga kompleto manas gatas. Ay, pinangga gid kaayo mo ni Chris, nak. Unsa man, wa pa gid mo makita nga siya na ang lalaki nga imong gipangita. Ma. Nak, ayaw nag-usiki ang lalaki nga sama ni Chris. Nahibaw ko nga mahal kaayo kaniya. Ug unta,
hatagan nimo siya og chance. Ma, Tinood ka, Isabel? Gisugot ko nimo. oh Chris. Kinahibaw ko nga dili kay ako ray kaya nimong mahalon. Hasta ang akong anak. Ug nahibaw ko nga panggaon ko nimo. Oo, Isabel. Panggaon ta mo duha sa atong anak. Atong anak? Oo. Kay karon nga, gisugot ako nimo. Kita ng duha mo ay kinikanan niya. Salamat, Chris. Salamat kit kaayo. Kung kay bawal lang kita mo paabot, moabot ra gyud ang gustong tao nga gitagana sa Ginoo para nimo. Og worth it kayo ang akong pagpaabot kay pinangga og mahal kaayo ko ni Chris. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalan kaagay ni Isabel nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga yang gipangayo, awit nga nagulahan, Through the Eyes of Love. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ala, sinunod rasa. Patay. Mabalik na tiron si mama gikan nga namligyak po to. Wa pa ko makalungag. Magdali ko. Ngano init pa makayo ning kanon? O sa kang orasan naglungag? Bago pa nang nalungag, ma. Di ba giingnan man tika nga sayog mata? Kay gusto na ako nga magsukad ka dayon, aron dili na init ang kanon ni kaon ako. Sorry, ma. Maon na, dugay mamatog. Ngunang dugay makamata. Nagbuhat pa manggugos akong assignment, ma. Sos! May pagmuuntang ka niyong pag-eskwela. Tabangan na lang ko ni mo sa mga baligya. Mapustalan pa ka. Ma. Huwag kay bangon doon ha, para makat-on ka. Ma. Ala, sige. Tawag daghan di apo. Salamat, Lo. Abay siya pa yan. Ay, kumala ka. Ako na ang sultiyan sa mama ni mo. Ayaw lang, Lo. Mapunalan ako ni Mama. Kung may baw siya nga, isumbong ko ni mo. Ay, kaluhay yung bata ko. Sige lang. Niar mo yung kupirme. Kung mausap pa nga din aniya na yung ko, ha? Oo, Lo. Mulakaw ko. Bantayin mong manghod ha. Tasim ko ron, Ma. O yan sa may gusto ni mo. Biyari mong manghod din Ma. Gamitar ko ng utok ni mo, Gerald. Basta ha? Oo, Ma. Nagtuhog na gitaon si Inday. Ayo! Gerald! Lang! Isa mo ron? Ayo! Ano, kuya? Dong, asa mas mamay mo? Nilakaw. Ano man tali, kuya? Ato sa eskina ko. Kaya murag imot tong lulong na kuipan. Ha? Pero di mo ko makabiya kay nagbantay magkus kumanghod. Dala lang manghod mo. Pagdali. Oo, kuya.
Lu! Noon sa mangkalo! Tabangitan min ninyo, maluoy mo! Sabi nyo, tawag mo lang siya dong. Tuwas-tuwas, tawag naman dong, ha? Ayaw ko biyahin, Lu, ha? Ayaw yung piyong, Lu! Ay! Nabulan siya! Lapin dong! Lu! Ayaw ko lang din. Lu! Recorded by Radio Mo TV. Nganong nagipos man kas imong mga butang ma? Adon ako may star sa bahay ni lolo nimo. Ako'y mag-atiman niya. Nga kami si Inday. Si Tiyo rin nimo may mauban ninyo dinhi. Ang igsoon sa imong papa. Dili magpapadlong dinhi, ha? Oo, ma. Gerald, do. Matyo. Oh. Nanimaho lagi ka, Jo. Nakainom ka. Kamay na dong. Ngayon mo mang gikap nga kang tubangon, Jo. Ay, dalang pagsupa. Tumana nga kung gusto ng ipabuhat mo. Kung di ka gusto isumbong di kang mamari mo. Jo. Palami ko dong. Dali. Jo. Ayaw, Jo. Jo. Alam niyo na kayong tubo. Si Tiyo. Sakto kayo nakainom. Tinim kamat na dayon. Maglayas ming doon, Inday. Ako siyang isumbong ni Mama. Nabuang na ka, Gerald. Yan, hindi ka kagkadaong dako para magtumutumog storya sa imong uyuan? Hindi dapat hindi mo imong manghod? Tinood man akong gisulti, Ma. Huwag tinako gusto nga mubalik dito. Ako mauna, hala sige. Layas! Ngayon napakita pa na ako, ha? Huwag kay pagbati na ko, Ma. Mulayas ko. Tato na ko sinday. Dong. Kaluoy ninyo, uy. Delikado kaayo mo din, Dong. Huwag man may katugan nga ba ay, Ma'am? Dali. Oban mo na ako. So good karon, anhin na mo mupuyo, ha? Tinuod ka, Ma'am? Oo. Hawa manggod ko'y anak. Og dili na ko kaya magtanaw nga na yung mga bata nga sama ninyo sa imong manghod nga sa karsada ra matog. O unsa man kang graduha kay patiwason ni kag eskwela. Salamat kayo, Ma'am. Salamat kayo. Congrats, anak! Salamat, Ma. Salamat kayo sa pagsagop na mo ni Inday, Ma. Way sa payandong. Nalipay ko nga nakaabot pa ko sa imong graduation. Huwag yung ko'y pagmahay nga gitabangan ti ka. Salamat yung kayo, Maida.
Uy, nagkaon naman di ay ka. Na ako ipaila-ila ni mo. Musod siya isip katabang nato. Dali, sod. Kinsa man, ma? Maayong odto. Gerald? Ma? Siya imong inahandong? Oo. Ay, sige daw ata, ma. Di ko gusto makakita niya. Pasensya na, Gerald. Pero gidawat na nako siya. Ug magsugod na siya karon. Bahala ka. Basta ilan siya padulan ako. Gerald. Dong, maayo kay na uli ka na. Di ba giingnan naman ka? Kaya pagdulan ako. Dong, pasaylo ako. Dugay kong nangita niya. Sus! Ay lang tanas to niya, ha? Ibaw ko nga wakang ngita na ko. Dalipay pamagani siguro ka, nga nilayas ko, di ba? Anak. Anak? Ano sila ka tawag na kong anak, ma? Kay sukad masukad, wag ko makadungog ni mo, anak. Sukad masukad. Wag ko makafeel nga anak ko ni mo. Nahibaw ko. Pasaylo ako. Tikaw nga akong gibasol nga nung nagubang akong kaugmaon. Kay sukat nga na mabdos ko. Uwa na ko makatiwas og eskwela. Ibiyaan pagid ko sa imong papa. Pasaylo ako. Ma! Nak, Ma, nawa ba ka magsulting na di kisakit kasing-kasing? tungod kay dili ko gustong pasayloon ko nimo. Tungod lang, anak. Nung nakasabot ko nga dili ko nimo mapasaylo. Hatagi lang kong higayon nga makapasalamat nimo. Salamat sa imong pag-atiman sa imong mangkod. Eh, pagsultihan na, ma. Kinalambak kang mamawi niya. O kinahangag kang magpakaligon. Dong. Tawar sa kama, masayop. Andam kong kalimtan ang nitabo sa una. Kaya ang akong gilook forward karon kung usaon ni mo pagpamawi na mo. Salamat, Dong. Salamat kaayo. Bisa grabe nga akong kahubos ni mama, ilahan pagyapon ako siya. O gusto sa ko nga maka-feel kung unsay bation nga panggaon sa tinuod akong inahan. Karon, duhan ang akong inahan, ang akong tinuod nga mama ug si Mama Aida. Dili nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga hikalang kaagi ni Gerald ganta ka Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong gipanghayo, awit nga reguluhan, Mother. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubat ha ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.